What up mga kabisdak? Here we go. Mga kababong kababuhan ng mga bagong kabisdakan. Here we go. But karon paingon nami diri sa Lolo. Paingon mi diri sa to? Cebu City. Cebu City. And karon nami diri sa port paingon sa Cebu para paingon nami dito. O cut muna tayo para ano kung Tagalog. Cut ta karon kay para dito na punta. So na meron diri sa paingon nami sa kaning sa barko. So cut. So ayun ano. What's up mga paa? May dire karon sa barge nga mong sakyan pingon og Cebu. Ako ba na ako si Daka channel? Wala si channel. So kata guys, ihapit na mi larga. Bye. What's up guys? Nanami karon diri sa barge nga mo sa Kenteng ano Cebu. Nana siya nilarga na jud siya. Yo niggas, paingon namin sa Simala. Eshke. So ayun no ano. Nanami diri sa asa man ta? Kasay. Part sa Argao. Unahan sa Dalagete. Lagete. Sa di ay. Lagetra. Ay Dalagete na eh. Unahan sa Dalaget. So na meron sa Kasay. Kasay. Cut man ta guys. Argao. Cut. What up guys? Nami karon diri sa Santander. Naghapit may kajut kay wala ra kay mag picture para pud sa mga so Santander. Unsa? Cut ta guys, bye-bye. Yo guys, nanami diri sa Simala, Cebu City. Baka ba to? Gore? Sa asa ba to eh? Basta nata diri sa Simala. So, tara sulod ta guys. Bye-bye. So dito na tataman guys sa bago pa sa akong channel, please subscribe and click the notification bell para update kasi na ng videos nga mabot sa kuha. So don't forget kabisdak, masayang dako. I'm out.